Okay, may mudto na usab kinatutanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga gala, din nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubus nga alaga, Reverendo Padre, Edwin Academia Account. Abino adlaw na usab karon nga unsang tanong adlaw may gala. Miyerkules, no? Pizza 26 na kini sa bulan sa unsang tarong bulan na bulan sa Agosto. Ha, may gala no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapis kays panglawas ni ining kamudtuhon. Okay, no? Marano mahigala no niya ang ato ang karong santo mao si Saint Therese of Jesus Journet Ibars, no? So pangayoon karon nato ang mga pag-ampo ni Saint Therese of Jesus Journet Ibars, no? G-O-R-N-E-T o I-B-E-R-S, no? Saint Therese of Jesus Journet Ibars. So ya pangayoon nato karon ng mga pag-ampo sa atong mahal nga patron Senior Santa Teresa Jesus Hornet Ibars. Okay no, niya pangayoon sa ato sa mga timbaya unog may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato apod nga mga igsoon nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Aboy no, padayon ta mga higala ari kita sa atong Saint of the Day. Of course, ako na ginengon ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Teresa of Jesus Hornet Ibars. Kini siya katsila ni mahigala usa ka Spanish lady taga Espanya unya foundress kini siya sa of the Little Sisters of the Poor. Noon niya matud pa sa iyaha nga kining pagka-madre, no? Nakapatukod kini siya og 50 ka mga houses for her congregation. O niya maton pa na namatay siya. O niya niadtong 1958 she was gikuan siya kanang she was beatified. And then niadtong 1274 she was canonized by Pope the 6th. Ano no? So karong adlaw mahigala ato karon nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Teresa, Saint Therese of Jesus Journet Ibars. Okay no, so padayon ta mahigala sa ato ang mga buhat tuno ni ining kabudtuhon. Pero ari na ta mahigala sa ato ang kining CBCP News. No? We must not allow this tragedy to pass without listening deeply to what it tells us about the struggles of our young people. In the moment of grief, let us turn to prayer, but let our prayer also lead us to united action. No? Kabahin kini mahigala sa mga nagpakita pa karon nga ang ato nga mga kuan ba? Ang ato nga mga kabatanunan na kanang gitawag na to nalambigit, no? Nalambigit mahigala sa mga krimen sa pagpamusil sa mga eskwelahan. No muna nga matud pa sa atong talahorong Cardinal Jose Advencula ato pong tun-an siguro ug unsa gyud po yung mga struggles or mga issue karon kabayan sa itong mga kabatanunan nga wala nato matagay og pagtagad. No muna nga let us also learn the struggles of our young people, no? Aron po nga makita nato kung unsay mga maimbuhaton aron nga masulbad o dili malikayan ang mga trahedya nga sama ni ini nga mahitabo pag-usap. Balita mga gikan sa Vatican, Pope Leo XIV gisultihan ang mga sundalo, it is noble to defend the sovereignty of your homeland. No, sa ato pa gidasig usab sa atong talahorong Santo Papa ang ato ang mga kasundaluhan nga kinasing-kasing gid usab nila nga dipinsahan ang ilang mga nasod nga natawyutang natawhan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga pagpangalagan. Ari na ta mga higala
sa atuang ari na ta mahigala sa atuang kining topic, no? Ang atong topic karon, Catholic Church on Politics, no? Ang panghuna-huna o baruganan sa simbahang Katoliko kabahin sa politika. Ayan na. O sa may atuang baruganan kabahin sa politika. Of course, the Catholic Church teaches that the institution of the church and the political community are independent, no? Sa ato pa wala dili ingon nga nagkuan ka na bitaw naglambigit, no? Sa ato pa both are independent, no? But lay Catholics have a moral duty to participate in politics to promote human dignity and to common good, no? Although kana bitaw there is a separation between the church and the state, pero ang mga Katoliko doon na kitay katungdanan nga kanang manginlabot sa politika alang sa dignidad sa tao o inga manusab alang sa kayuhan sa tanan. No, sa ato pa kung moapil kita sa politika, kinahanglan nga ang kuan ba ang individual person, individual Catholics manginlabot gid kita sa politika, pero dili para lamang sa atong personal nga kaayuhan, kung dili alang gyud usab sa kaayuhan sa tanan nga maoy maghatag usab og dignidad sa matag usa. Okay? So muna siya ha. So ang simbahang Katoliko ni wala na ko ang kita ato gyud na nga girespeto ang separation between the church and the state. Dili kita manghilabot, pero ang mga Katoliko giawhag nga manginlabot sa politika aron pero sa atong pagpanginlabot sa politika dili lamang para sa atong personal nga kaayuhan, kung dili kaayuhan sa tanan aron usab nga ma-promote or mapahigayon ang pagtahod sa dignidad sa tao. Ayan, no? O niya, unsa may gipasabot og church and separation between the church and the state. Ang kahulugan ni ini nga separation between the church and the state, that there is no partisan endorsement. No, sa ato pa ang simbahang Katoliko dili gyud ta manginlabot og specific political parties or tell the people who to vote for. Sa ato pa dili gyud nato tudluan ang mga tao kung kinsay botaran, ug igo man usab dili gyud kita mo align, no? Dili gyud kita magbaton, dili gyud kita mo dapig sa usa lamang ka political party. Ya ikaduha, institutional independence. The church and the government remain separate self-governing entities. Ato pa kita dili kita manghilabot kung saon sa gobyerno pag dumala ang atong gobyerno. Sama nga dili punta mohangyo punta sa gobyerno nga dili pun sila manginlabot kung giunsa nato pag dumala ang atoang simbahan. Ayan, no? O niya, moral guidance, no? Although nga matud palagi dili kita independent kita sa usang-usa, pero ang church leaders should speak out on issues concerning faith, moral, social justice, and when the common good is threatened. Sa ito pa, ang kuan gyud ang simbahan di ay is responsible for moral guidance. Sa ito pa, kung aduna na gani mga nakita nato nga kanabitang issue kabahin sa pagtuo o kabalambigitan sa moralidad o baka sa inhustisya o baka makita nato nga ang kayuhan sa tanan murag wala na kay matagay og bili, no? Murag gitawag natong faith and morals, no? Mutingog jud ang simbahan. Ayan, no? Muna prophetic rule of the church. Prophetic rule of the church. So muna nga usay misinterpreta nga ano man ning simbahan manghilabot pandili. We are only ang kitawag nato og separation of the church and the state, wala magpasabot nga ang simbahan dili na mutingog kung aduna nay problema sa faith and morals, no? Faith, moral, social justice, and strengthening of the common good. Ayan, no? Pero wala yun tayo, no partisan endorsement. No, dili gyud kita mo kig-align sa bisan unsang political party o baka manudlo kuan kita ato ba nga diktahan ang tao kung kinsay angay natong butaran. Okay? Klaro?
Unya kath ang kining tanan binase sa atong social teaching kabahin sa simbahanon. The core principle is political engagement is guided by human dignity, the common good, subsidiarity, and solidarity. No, sa tumong gyud kana no nga sa atong pagtanaw nato sa politika, kinahanglan nga unang-una ang simbahan, ang simbahan maog gyud magkuan ka ng mag-promote gyud og common good nga sa ato pa usa sa mga tan-awon gyud sa simbahan mao nga ang gobyerno magtan-aw na gyud sa kaayuhan sa tanan ana no unya nga masubay gyud ang gitawag natong subsidiarity no kada bitaw solving issues at social level, local level and solidarity. And of course, transcending party lines. So, sabi ng transcending party lines, no? Nga, sa ato ang gitawag na ito pagtulunan sa Katolikong simbahan, although nga wala gyud kitay political affiliation, pero aduna gyud kitay gitawag nato og panginlabot sa pikas ug pikas. Unsa man nakalang pikas ug pikas, kinahanglan nga ang pagtulunan kabahin sa kaayuhan sa mga kabus dili gyud nato isalikway, no? O niya bisan tuod kung ingolan ni ana dili kita manghilabot, pero in terms of faith and morals labi na gayon sa issue kabahin sa abortion, euthanasia o bakaha kining gitawag natong pagdepensa sa mga kanabitang religious liberty mo manginlabot kita. Pero usahay lagi mo na usahay ka matahapan kita ba nga doon na kitay partisan endorsement kay usahay ang pikas o pikas ang baruganan sa pikas mo may mahimo na itong baruganan kay of course kung pangitanaw mo ni mga political parties doon na gina sila po yung mga platform of government. O niya kung simba ko ang platform of government sa pikas mo ay atuang mapariho sa atua usahay matahapan kita nga gisuportaran nato ang mao nga political party which is wrong, no? Kaya doon naman good panalita, no? Parehas ba sa kuan sa Amerika kining gitawag natong kanang Democrats o kining kuan kini bang Republican. Ang Republican kuan gina sila kana bitang against gina sila sa kuan kanang gitawag nato political affiliate kana bitang divorce ana. Pero kita sa Katoliko pero muna nga usahay maalaan ang simbahan nga dunay pag kanabitang murag nanginlabot sa gitawag natong political affiliation sa Republican. Sige na, no? Pero mo ni gihapon, no? Nikamot ra gyud gihapon kita nga bisan sa ingon ni ana nga mga kahimtang dili gyud gihapon kita dili gyud gihapon ang ato ang stand sa Katolikong simbahan kining gitawag natong separation of the church and the state dili gyud nato malapas. Okay? So daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.